Hello ever guys. Unsay asa ta paingon? Kamot po yo. Adwan. Asa ka paingon soy? Asa ni paingon nabibinin lagam. Mga tumi og beach. Mga tumi og beach. Yes. Taka naman dala. Nara ba ko'y dala ko chilio pagdali na dira. Mga tumi beach. No. Port Blythe Beach. Dito paingon sa Grand Bend. Sa oras, ingon nila kay alas 7 daw mang lakaw. Sa oras ha? Alas city mang mata na. Alas 7 di mang mata di ay. Binuang. Sag di na siyon sa di, bilin siyon sa diya. Kamuray dala na, baby? Kamuray dala. Hi! Ready na ka mag-beach siya po yo? Okay. Sige na, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Angel of God, our guardian dear, to whom His love commits us here, every this day and our side, to light and guide through and guard. Amen. Nihapit sa mi diri sa balay. Kay kuhaan sana mo ang canopy dan lamisa. Ay, andam naman din di ay. Alam mo mandal ano? Kuha tag vest para sa mga kids. Time check. Saan yung oras? Nawagan eh. Bang! Alas 9 na. Alas 9 na. Ang alas 7 lagi. Nah, gutom si Jumel. Ikaw. Kanang unsang ka diya? Ayaw sa ulo. Patik kaya. What? In the name of the Father, Son, Holy Spirit, amen. Angel of God, our guardian dear, to whom His love commits us here, every this day at our side, to light and guide through and guide. Amen. Bye-bye. Hi ever guys. Happy tato sa beach. Why do you say every, guys? I got it from Apoyo. Wow. Happy tato sa beach. Mga pala lang mga Apollo get that from? isa na lang ka-oras of 20 minutes. Sa Port Blythe Beach. So ang entrance fee kay 30. $30 per vehicle. Okay, just. Hi. How are you? Good, how are you? Good. $30 debit. Debit please. Went through. I'm bringing. Di ba sabay namin, alas 7 kami nagising. Alas City, alas ano kami? Nagpakain pa ng mga bata. Oh. Hi. Tangi migdala ay. Murag init man. Whew. That table there in front of you. Butang di sa babaw be. Salamat kayo. Why can't we go now? Mo to amo ang dito, amo ang table. Sada diri kay kana dira
Ilalom dira, mana siya ang beach, muna og ra ka gamay. Beach na dayon. Mga to tadi unya. Second batch sa hako to nun. May paggi dala na mo ang tibok balay. Yang anak mi magkuan. Magato sa beach. Pangdalon tanan, ug mahimo dalon ng ref, dalon ng stove. Let's go down. Let's go. Uban ka? Uban ka sa kuha? Yeah. Okay. Oh. Ada po lagi ayo ka. Ada man. Ada po? Ha? Ada po. Ada sa beach? Tara. Oh, nado siya ma'am hack para sa kanang mga toddler nga magato sa beach. Alright. If you didn't do potty training yet and you forget to bring swimwear, then Mom Hack Life 101. Their own diaper. Take everything out like the cotton. Then it's a swimwear. Bolo, come here. Dali! Mana? Swimwear. Hi. Oh, you guys have boat. Tugnaw. Tugnaw na tubig. Liko. Ay. Tugnaw kayo na tubig do. Yeah. No, naman life vest. It's okay. Tugnaw kayo eh. Naman kayo life vest. So you're okay. You're fine. Oh, ikaw nagbutang ato? Sorry. Grabe, enjoy kasi siyang swimming boy. Ay, nabi na siya makuyog ug mukuan po si tatay. Kambal mo ko sa tinae? Bot lang. Mangambot ako, mangambot na lang gid ko. Wala man dawat ang memo day. Dapat man ay mag-red og short. Ba? Hala? Soya lang ka? Ah, soya Nasa lang. couple short. Nasa like ko po short ay. Ba't hindi namin natanggap yung memo? Dapat pala magpula. Oh. Hi, kuya. Hi, ate.
Kung may tinatawag na couple shirt, sa inyo couple short. Ha? Ba't hindi kayo nagsabi doon? Ba't hindi kayo nagsabi? Bakit may dugo ka sa ano? Oy, ano yan? Sino nag-opera sa'yo? Blood work. Saan ang atong sisito sa ubos? Sinilaan mo left side. Kitara. Kumusta yung dugo mo doon? Galit sa'yo? Grabe sila, tinapalan nila ng cotton bud. Ah. It bled right through. Tinapalan ulit, it bled right through. Uy! Lolo! Ito, ano naman? Ikaw, pagit. Ladon! Here! Maghubo ko, Biki. Sayang akong pagkamacho. Dili makita akong pagkamacho. Paano? O dili makita akong summer body ba? Sayang na kayo. Sweet kayo sila una. Isa na ikaw ano, couple shirt. O, ikaw ang yun. Sa couple break. Gani, kato man Naikuan ka ng sunscreen. marag zebra ba? Likod ko, parang may pantal-pantal. Ewan ko, ba't ganyan yun? Parang tamad yung naglagay ng sunscreen. Gano'n lang paglagay. Yun lang yung safe eh. Hanggang haplos lang, isang haplos lang. Kapilo lang ko, nagsupay mo na. Be, sige na. Malingkot, lingkot. JC on the track, boy. Nakaubos na siya ng isang ganyan kasi sa... Ako siya na ulihan sa kahalang. May mawi siya doon. I help you grow bear hair. Abigay. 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 Ulit nami. Human na ang among laag-laag sa beach. Usog na on. Pagbaybay na suy. Pagbaybay na kasuy. Human na miglaag-laag sa beach. Sunod na pod mga adlaw. Sulito ng summer kay mubo na kayong summer dito sa Canada. To your mouth. Uy. Yucks. What does it smell so gross here? Ew!
I think Alonso likes the camera. Everybody! Everybody post! No, sorry. What? Family picture. Be cool. I'm gonna be sore. Tay, puro mga. See you. Dagan na sila. Dog teams kay mag-inis sila. Convoy ta. Yes. Where are we going? Ulit na mi. Bye-bye.